depression and anxiety. Unsay kalahian na ng duha. Then kabalo ko nga na naka-experience sa ani pero wala sila kabalo nga mao din ay tawag. Ang anxiety daw adlo ka nga mawala or mamatay. Then ang depression kabaliktaran ana. Depressed ka mao na ang tawagan na kanang gusto na ka nga mawala or basta mawala sa kalibutan. Mao na ang depression. Mao na iyang mga kalahian. Kabalo ko daghan naka-experience sa ani pero wala sila kabalo nga anxiety day na siya og depression. Mao na siya ang kalahian. Kaya ang anxiety kana bitaw mo kalitra kag panic kana mahadlo ka nga hala basig makamatay ni or hala kanang ina na nga mga experience ka kanang mga worries daghan ka kayo o kanang mga experiences nga kanang kahadlukan jud nimo or sa tawag ba ana kanang murag kabuhion ka dayon mamugnaw naka-experience gyud ko ana kalitra gyud ka og ka-panic ba kanang bisag gamay nga butang mao na anxiety day daw na nya unsaon pag-prevent ana unsaon pag kanang pag kuha nimo heal, pag ayon nimo sa imong kaugalingon, ikaw ra jud makatabang sa imong kaugalingon, wala laing makatabang. Oh, mangita kag kaistorya nga kasaligan nimo, imo i-express. Oh, mao na kibali outlet nimo, nga i-express nimo sa laing tao, kanang kasaligan nimo. Nga mao na imong problema, kanang mamina bitaw sa imong nga tao. Mao jud na imong istoryahan. Kung wala kay maistoryahan, paningkamuti sa imong kaugalingon nga i-express nimo tanan imong mga gibati. Isulat ba na nimo? Imuha ba lang i-video, may istorya ba ka sa vlog or bisag dili i-video lang nimo imong kagalingon. Walay purpose nga kuan, at least mapahungaw nimo. Mapahungaw nimo kung unsay imong mga gibati. Kung wala may maminaw, at least bisag dili nimo i-post kanang ma-express lang nimo ba, mapagawas lang nimo kung unsay imong gibati para mawala imong kahadlok, mawala imong nervyos, mao na anxiety. Nga kanang mahadlok ka, daghan ka kay kahadlukan. Mao na anxiety. Anxiety na experience ako sa una after ko nanganak sa akong second child kay tudyo pabugnaw nya human nagpatawag nako og BHW kay nagpa-pipi ko dayon. Normal siya tanan. Then ang ako ra gikadlukan kay ako menstruation kay ang ako ang birth control sa una kuan kanang IUD. Then kusog man din siya kay means kabalo ko nga kusog pero dili nato wala ko nag-expect nga nato kakusog. Mao to nga first time na ko perting gyud akong hadluka. Perting akong kurog nga wala ko kasabot og unsaon ako nga kana namugnaw kog maayo. Mao na nga mao to nga ang bitsa mo nagpakalma sa kuan, nagkuan siya ba nga i-relax sa imong katabang ana. Murag to, nagkalma ko. Pero sa tinuod lang mura ko ginervyos nga gikabuhi. Inana day anxiety no. Naka-experience ko ana pero wako kabalo nga anxiety day to. Then let's talk about depression. Ang depression man god kay kanang depressed ka. Then naka-experience po ko ana nga kanang pagkahuman ako gyaw-yaw, pagkahuman ako kanang kuan naluya jud ko. Then as in kanang inig mata bitaw nimo nga murag wala kay purpose. Kana mao na nga kanang kuan experience ako. Then kanang mura kag kanang ning mata lang kay nakay trabaho, atog trabaho pag uli wala kanang paghuman na gid ako atog gyaw-yaw, paghuman ako kuan murag ako ang kanang gyaw-yaw, ang ako ang gikuan na absorb nako tanan, na dibdib nako tanan nya. Dili ko ganahan makigistorya basta ang ako alang kanang depression jud ko kanang as in ya walay malaay makatabang jud nimo kun dili imuha ra jud kaugalingon ikaw ra jud maging karon sa imong kaugalingon kay matingala naman ka nga dili man ko inani kikay ko joker ko kanang clown of the crowd ko ba nana nya matingala ko one day pag mata na ko mura lahi naman jud ko ana ba examine yourself para kanang makakuan mo naunsa na day ko asa na ko dapit ana ang ako ang experience kay ang depression lahi ra gid siya kanang wala na kay gana nga kanang kanang mausab jud ka pero tabangi imong kagalingon mao na ako ang gikuan ako sa akong kagalingon nga tabangan ako kung kagalingon examine ako akong kagalingon ug naunsa nako kay jolly kay clown of the crowd ni pagkahuman ni kalit ra kahugno ana ako ang experience depressed day to na depressed day ko na-absorb nako tanan akong mga gipang yaw-yaw gipang bati gipang kuan gi-absorb sa akong kagalingon mao to nga 1 week jud ako nga kanang layaw mato ko eskwelahan kanang as in nga kanang di ko magtingtingog nya irritable gid nga dili man jud ko inani ba nya nga namang nay kay na-absorb nako siya tanan mao na nga dili kita patakag yaw-yaw dili turya pud ta kung kinsa atong masaligan kung pero walay makatabang sa atong kaugalingon kun dili kita ra gyud
Mao gid akong tambag kita gid sa tong kaugalingon ng katabang kay wala may laing tao nga maminaw sa ato kun dili. Ug isa pa, naka-experience pa na silang mga inana nga wala pa sila kasabot sa ilang kaugalingon. At least karon makaingon ko, lahi ang anxiety, lahi pud ang depression. Og lahi pud ang stress. Kaya ang stress, pwede na ka mahago sa stress. Resulto, depression or anxiety, mana disappointment, frustration, mana nga kung naamay mga tao galing nga naka-experience na istoryahon gyud nato, labi na gyud sa atong mga anak. Kay naa sa atong mga anak nga bata kabalo sa atong mga bata kung naka-experience sila ana nya human dili nila mapagawas tungod kay lahi pud atong treatment kung motubag, di ba? Tibad-tibad man gyud ayon ang motubag sa tuwa pero nag-express lang na silang kaugalingon. Manasabton po na to ang mga bata nga inana. Then, sa anxiety, kasagaran yung anxiety, kaning mga nanganak. Maujud na ang maka-experience na kay murag ang anxiety kay kuan man kanang kabuhion ka nga kuan kabaliktaran sa depression ba. Kamawadan ka gana. Ang anxiety, mukalit ra ka panic, mukalit kag ka nervous ba. Mao na anxiety. Mao na nga kung napoy mga inana nga mga tao or inahan pero napod ba yung mga lalaki maka-experience ana? Ka-experience pag mga inana sa mga babae, napod ba ya? Then, naapoy ka ng depressed pod sa lalaki, naapoy depression sa lalaki, sa labi na sa mga kabataan. Mao na nga, ginikanan, atong obserbaran, ato ang mga anak, kung asa na sila dapit. Kung tama pa ba ato ang ginabuhat para sa ilaha. O, manghinaot ko, nakakuha mo, o gamay nga learnings or mga pagtulunan sa kuang gipangyaw-yaw karon. Let's examine sa pamilya. Kay basig naanay naka-experience na nga wala jud ta kabalo, di ba? Ug kayo kalimot nga magampol kanunay sa Ginoo, then pangayo ayahang guidance. Mao gina ang dapat natong buhaton. Ayo tagtubag sa Bible. Abre tag Bible. Kung unsa man ang maabrehan nato sa Bible, kanang pinaka-last nga verse, mao na ato ang basahon. Mao na nga kanang diha ta magitag tubag. Maginatay Bible isa sa ato ang panimalay. Or bisag pakit lang nga Bible, abrihan na. Kay tubagon ka sa Ginoo diha. Please comment, like, and share. Then follow. Kung gusto mo pag ganing kuan, i-comment lang kung unsa atong topic nga atong hisgutan. God bless us all. Bye-bye for now.